ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Mga idol, alam nyo, hanga talaga ako sa mga nanay natin. Niya sila. Rolando Dapog, taga Proc 3 Gusa. Pila edad? 43. Sa wala pa ka nang katake og Koi herbal capsule. Unsa imong sakit? Sige ko ihihi. Tapos kapoy ako lawas, mga bugat. Pero nakatik na ako. Murag nigaan. Nawala akong pag-ihi. Sa papasalamat ko sa Koi Herbal Capsule. Koi Herbal Capsule. Tagdusi 50 lang. Main outlet, upper ground floor, 138 Mall, Colon Street, Cebu City. Og sa tarang mga butika sa inyong lugar. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Problema ba nimo pagpaniwang og pirmi lang dili ma-achieve? Mag Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product approved by FDA Philippines. Sigurado nga epektibo. Kung imo problema ang pagpaniwang, dapat hiluan ang imo colon. Ang Super Fiber ang mutabang para mahimo ang healthy weight o balansing nga kabugaton. Para sa mas maayo ka resulta ubanon sa pag-inom ang Life Extension Vitamin D3 kag Super Fiber. Para sa himsog kag maayong digestion, mag-inom kada adlaw sang Super Fiber. Mapalit sa mga butika kay sa tanang Life Extension Medical Clinics and Pharmacies. For best result, apilig inom og Life Extension Vitamin D3 mapalit sa Alpha Pharmacy, Farmacia Zamora, Bing Pharmacy, Evercare Pharmacy ug Rodzan Pharmacy. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mga idol, alam nyo ba, mas nai-enjoy ko ng paglalaba ngayon. Kasi di ba ang sakit sa kamay maglaba, lalo kung kusot ka ng kusot dahil sa mga mancha. Tapos, magiging dry pa ang kamay mo na minsan, nagiging flaky o magkakaroon ng cracks. Hay, ayoko talaga ng ganon. Pero alam nyo ba mga idol, nung isang araw, napabili ako ng Pride Bar Blue. Kasi napansin ko, ang daming mommies na bumibili nun. At in fairness, di sumakit ang kamay ko pagkatapos maglaba. Ang bilis ko pang natapos kasi isang laba lang, natanggal agad ang mga mancha. Kaya naman mga idol, lalo na sa mga mommies na nakikinig, kung di nyo pa nasusubukan ang Pride Bar Blue, oras na para bumili. Dahil sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal mancha agad. Di pa masakit sa kamay. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mga suging tigpaminaw sa DYKC Cebu, size City 5 sa dial sa inyong mga radyo. Ako si Coach Eddie Mahilom, usa ka Certified Wellness Consultant, Doctor of Humanities from Northwestern Christian University, Florida, USA, broadcaster, usa ka business entrepreneur, business trainer. Mudapit ka na tong tanan sa pagpaminaw nining atong bag-ong tulumanon ang Skyscrapers Health Program nga madungog sa kahanginan tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Dinhi sa DYKC, size City 5 sa dial sa inyong mga radyo, madungog ninyo ang akong programa gikan Lunes hangtod Biyernes
matag alas 10 sa buntag hangtod alas 12 sa kaudtuhon. Dinhi lamang kana ninyo, sublion ko, ang pinakakusog ug naglanog-lanog, ang DYKC Cebu, size City 5 sa dial sa inyong mga radyo. Daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan. Uy, Saira, ikaw kini? Kadali ko di mo nakalimot na ako doon na. Duha pa lang gani kabuan mo ta magkita. O din ka magkailan ako. Ang misliman ng imong lawas ug mihamis ng imong kutis. Unsa may imong sikreto? Dili ni sikreto. Kanunay lang ko mo inom sa Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee. Ha? Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee? Ang Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee dunay daghang sangkap nga makahatag og kaayuhan sa tun lawas. Unsa pa nang lit? Sama sa green coffee, non-dairy creamer, L-carnitine nga makapahili sa tambok sa tun lawas. Unya, mo convert nito sa energy. May stevia, maingon man sab mangosteen nga makatapang sa kaayuhan sa tong panglawas. Green tea ug maingon man usab green barley. May sangkap usab nga robusta coffee. May collagen, ingon man psyllium husk fiber. Ang Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee lahi sa ubang mga kape. Busa, kung gusto kang lagsik kanunay ug manindot ang imong lawas, mohamis pag yun ang imong panit, inuman adlaw sa Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee. Matawag sa telepono 512-6420. Labing maayo, magdilay ka sa Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee. Kisama nako, mukita ka pa, muhimsog pa kanunay imong panlawas. Ug mahimong sexy. Ang maayong katilingban nagsugod sa lig-on nga relasyon sunod sa pamilya. Iguba lang mo akong danaan. Wala tayo, ate. Sorry. Sige lang kag sorry. Sorry na good day. Unya, kay guba naman ni. Ang pagpaminaw o pagtudlo sa kabataan gikan sa gagmayng butang sama sa pagpasaylo, paghigugma ug maayong pamatasan. Mugiya kanila sa maayong pakigrelasyon sunod sa pamilya ug ngadto sa laing mga tao. So giguba ni Caleb imong dulaan. Dili lang na, gikaon niya akong ice cream. Nikalit nang siyang sulod sa akong kwarto. O gikuris-kurisan niya akong sumbok. Sorry na good day. Sofia, naa ba kay mahinumdumang sala nga imong nahimo? Wala na ako hipo sa ang higdaanan. Wala ko makahimog assignment. Wala pod ko manghugas. Di ba malimot dayon ta sa atong mga sala? Pero naguol ba ka sa imong nahimo? Ang pagpaila sa mga kabataan may tungod sa gugma sa Dios, maghimo nila nga mahigugmaon. Ano na respeto kaninyong mga ginikanan. Isip ihimplo sa mga katilingban. Ang imong pamilya nagkinahanglan sa imong panahon, kaakuhan ug modelo nga mga ginikanan. Ang Dios kinabubut-ong nagpasaylo kaninyo. Sophia, unsay ipasabot sa kinabubut-ong magpasaylo? Sorry kaayo, tiha. Okay ra Caleb, oy. Wala na to. Ah, very good. Ang maayong katilingban magsugod sa Diyos ng pamilya. Mga pahinumdom sa DYKC sa S75 ang inyong Radio Ronda. Nasayod ka ba nga ang dengue nagagikan sa lamok nga Aedes aegypti? Paboritong puy-anan sa lamok ang ngitngit nga lugar? Ug mosanay sa limpyo ug nagpundo nga tubig. Busa kinahanglang manglimpyo kita sa palibot. Iyabo ang nagpundo nga tubig diha sa flower vase, botilya, lata, ligid ug uban pa aron malikayan ang sakit nga dengue. Usa ka serbisyong publiko gikan sa DYKC Kusog Cebu. Para ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protectado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang
99.9% sa bacteria ug virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya na ay double whitening sa papaya extracts with vitamin B3. Clinically proven yung makaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ano ba yan? Isa pa nga. Ayoko talaga. Can't get the perfect shot, mga idol. Kulang ba minsan ng confidence pag tinitingnan ng skin sa pictures? Nako, ganyan din ako dati. Parang laging dull ang skin. Kahit anong lighting, kahit anong filter, kulang sa kinang. Buti na lang, gumamit ako ng bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Mga idol, eto na ang sagot. Available sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Diining panahon sa digital media, ang kasaysayan sa radyo ug telebisyon nagpabiling kinahang sa Kabisayan ug Mindanao, ang RPN Radio Philippines Network kanunay nagrunda sa pinakaulahing balita uban ang mga responsableng komentaryo ug mga kalingawan tuwing 2025, laing hagit sa among makanunayong pagrunda sa inyong tugaran, syudad, lalawigan ug national. Kini ang 675 DYKC, ang inyong radio. Ronda. Member KBP. Oras sa DYKC Radio Ronda, alauna 12 sa kahaponon. May kapon Sugbo, Kabisayan ug Mindanao. Welcome aboard sa Karambulang Bisaya Afternoon Edition. Inyong mga alagad, Bob Malazarte. John Tanli. Karong hapon na, ubay-ubay tag gisgutan mga higala. Usan ini mao ang katubitang usa ka persons with disability nga 20 kapin ang panuigon nga gipusil patay sa usas mga sakop sa intelligence unit dito sa Tuburan Police Station. Kaya ang ginikanan atong maong bataa nangayon naghustisya. Ato ning himuan og follow up mga higala. Numdo gatupad diyan gipusil. Hubog mo dito maong pulis. Pagka karon ha nagpadayon pa nga kanabitaw nagduhiraw sa kangit-ngit aga pamilya sa maong biktima o sa persons with disability PWD nga gipatay in town. Wa kita kibaw kung sa inungdan nga naman nga ang maong pulis hubog gipusil patay ang maong PWD. Wa magita to sa o na nagduhiraw sa kangit-ngit ug dangay hustisya ang mga sakos pamilya sa maong biktima. Kumusta? Nanginaot pinamos kapiskay sa paglawas niya. Nakapatubil na ba ang tanan? Di naman mo tingog niya, ano ni? Nakurat man ni, buol siguro ni kay. Kagaya di tag-update sa kuan, 120, 100, pila to? 9? Mo to score mga higala sa, wa pa takay ba? Wa pa na mo nabot siya, gugun sa katimang ni Daog. Basta ang score, 120, 109. Kinsa ni Daog pa rin dyan sa Game 5. Game 5. 120 ang OKC against 109 sa Pacers. Indiana. So, sa Game 5 manghigala, nidaog ang OKC, batok Indiana Pacer sa 109 nga score. So, labaw na ron sa series. So, 3-2
So nya naa gyapon ang game 6 adto gyapon sa home court sa Oklahoma mga higala. Mao na ba kani ang gingon nga katapusang adlaw sa Kampeonatos National Basketball Association din malangkat sa Thunder ang kampeonato trophy sa NBA karong tuiga mga higala. Kasi inamuntos ganin si Haliburton ba? Ako nag-expect ko ba nga mo step up mga higala si Haliburton. Oy, 4 may puntos. May na lang kay na 7 ka rebounds ba to, Mil, no? Si Haliburton, pero akong gipangutana nga mong expert sa NBA dire mga higala si Ramil. Sabi siya tinog nag-goaling ako makapusta. Oy, injured ay si Haliburton mao di ay sus. Kay gato delikado ko kay to. Kita ka mo duwa to pa ni Haliburton no. Kuyawa mo kuan eh. Mo lusot-lusot bata pa na ha. Si Haliburton mga higala. Okay. Sige. Padayta sa unahan mga higala, atong i-try no og kinini ang makontak pa nato ang Tuburan police station kay ato ni pangayon og update in town no. Katuntuang. Pero arita ini ang fake news. Daghan kaayong mga nailad atong gipost ni Senador repost to no. Share. I-share. Ni Senador Bato de la Rosa nya gibas ba isang mayo Kay di share ko na siya og kani AI post. Actually, artificial intelligence. Dili ang katong content creator ato okay ra to gikan to diri namo no. Kay there is ang katong content creator ko na to mga higala gikan ba sa ubang nasod gikan sa Thailand. ang naghimo ato. Dunay duha kuno ka mga estudyante gipangutana nya unsa ilang reaksyon bahin sa impeachment case ni BP Sara nya ang ilang gipadayag supak mi na. So nilaban sila nga to ni BP Sara. Walay jest or unod or substance sa mga post. O katong post. So gi-repost mo na manghigla gi-share mo na ni Senador Bato de la Rosa. Bisag klaro kayo nga artificial intelligence ang gamit paghimo. Ay daghanang ni-react. Daghanang gibas noon Senador de la Rosa no kabantay ka pa na diyan. Gibas siya pero iya pong gi-rationalize ang iyang share. Dili para nako nagbinastos. Ang iyang tubag binastos. Okay, iya maginganlan og mga bubo, mga trolls, mga pinklawan, mga hindi na lang to ako'y senador no. Bisan lang og ako konsyal ko lang kog barangay. Di ko mo patakag kay ato mangguna gamiton sa maayong paggamit ang kanang social media. Katong nakabantay kato nga kuan iya mahinoong gi binastusan ang kato mga ni bas niya. Di ba? Kita to? Kita patanawon niya tika. Pero ito man tong program. Pagdepensa sa iya nga pag-repost or share. Dili to mao ta daghan ni react ni. Ayo ikaw ba senador ka? Saligan ka sa katawang mga Pilipino, dili ka mag-iningunan. Ay, ikaduha, nailad ka. Kaya ba, unta ka, gingnan siya sa mga netizens, ikaw ba, senador, gilantaw ka, gitamod ka sa daghang minilyon ka mga katawang Pilipino nga, nipili ni mo, senador ko ka. Taka lang kag tuo, na ang gipost na sa artificial intelligence, AI. Dili artificial insemination. Nang artificial insemination mill, mao man dadon sa taga Department of Agriculture, nakay baka dito, imo nang patakalan. Dili na magdag laki dito. Magdana sila kanang similya, unya ang applications AI, artificial insemination. Pero katong gibas si Senador Bato de la Rosa tungod atong content creator nga taga Thailand. Nga iya ra sang yung share klaro kang AI to. Mailham gyud ang kuan sa texture sa kuan sa AI. Atong interview Ramil ani. Mil. Okay, kuan man ni IT man ni. IT ato ning kuan halit diri palihog Mil. Kuan ka na mo kuan i-differentiate unsaon ba para awareness ba sa atong mga kigson nga di sila mailad no? Ari diri palihog Mil among IT ha. Wa ka di ka differentiate ana. Pero imo lang tanawon ang content kay baw ka nga AI.
Ito to ka ini nga ma-explain ni ba unsay pag-differentiate pagkuan ba ay aron di ka mailad nailad sa bato nagtusang kaninang yung siya nga kaning mga bata maipan ni sila kay nakasabot mas tinuod nga aba dia taka mo ni si bato taka mo gibasa sinuod siya sa mga netizens ano ay di ta magpataka ha o kanang nya nagsige siya share hindi mo na mayo nya do na bayay koan do na bayay prevailing issues kalabot ining init kay nga impeachment complaint batok ni VP Sara Parnijan kay ang mga senador senator judge guna sila di ba so og senator judge ka unsa may imong postura diha. So, kinahanglan ka nga dili ka bias. Okay. So, pa. Impartiality. Okay. Niya, kinahanglan nga kuan objective ka sa imuhang kuan. Pakita nimo ang imong pagka-neutral. Para siguro ng mga huwis. Kana mga huwis tanaw nimo, wala gyud na. Di gyud na mo issue ini comment. Samtang padayon ang proceeding sa mga kaso. Anha na niya buhaton inig ang iyang kaugalingon nga decision iyang hukom inig pagawas na sa final judgment anang maong kaso base pod sa kaning ilahang kuan timbang-timbang mga ebidensya documentary testimonial ug sa pang mga evidence so kinahanglan ha nga kuan gyud pakita kasi mo pagka neutral kay Senator Judge man kaha mo, no? Okay. Sige, pareta sa unahan mga higala, ato kunong masuway na tog tawag ang kinini ang ay lang sa ang kinini ang senator kining kinsa man na diyang hepe dinha sa tuburan pulis, no? Ato la karolan ng taod-taod. Ari una tang ato tatas bual-bual pagka unsa may nitabo in taon aning mga opisyalis barangay diha sa usas mga barangay. Hoy, ang paborito ni ni ang barangay nga anhaan diha sa Mualbual Parnijan. Labi nagduna kay kuyo nga binuhat nga makadani sa imong kasi. Ito sa mga kuan, nindot kabaybayon. Naaman diha sa barangay sa Abidra ba manghigala. Usanis mga manindot nga barangay lungsod sa Mualbual, western part of Cebu. Nahimo ning controversial manghigala kay gigiha ang kining mga barangay officials diha sa barangay sa Abidrat gumikan sa matod pa manghigala kining ila ning pahigayon ang usa ka proyekto nga perting baliha. Nag-unag human ang proyekto, unag hikay ang mga papilis sa pag-rehabilitate o pag-paayos sa kuan daycare center. Kanawar ko na. Kaning proyekto, kuan ang giilang giayo, gigastuhan ko nila mga higalag linibo, 280,000 ba to? Pagpaayo ining maong daycare center da sa Abidra. Pero ang nakahilas gud ani nahuman naman ang proyekto. Unya, mo pa paghikay sa mga papilis. Hoy, doon na may nakabantay ani nga mga private individuals dito sa kuan. Nakabantay niya doon ay nakasumbong ani ngadto sa NBI. Ang NBI mo isang atog kaso ngadto sa ombudsman. Sayop man doon na rabay natural, doon ay mga private individuals nga nalakip ini Parnijan. Mga contractors. Kay kining contractor. Ang ano siya nasod sa kining utok bakukang ani ni among kontraktura. Nisugot masad siya. Nagtuo siguro sila nga di sila mabantayan kay hilit-hilit naman. Layo na sa syudad. Ano ko taon? Murara na ba? O kanabitang kaila bagagbalsa Parnijan. Ito sa probinsya balsa. Kani Ramil naman ni kailag balsa. Nagkasagdaan sa balsa. Kanis Glenn kaila ni. Ila kag balsa bro Glenn. Kagahan ang mga kupras. Balsa. Karumata siguro to sa inyo Ha?
balsa ka ng guyoron sa Kabaw. Kabaw. O sakto. Kaila pa balsa de. Ako, namuli kong probinsya pa niya. Sakay ko ng balsa. Oh. Unya, unsa may bugod sa balsa? Ang Kabaw. Ugway Kabaw? Saan ba'y balsa? Baka. Baka. Baka dito sa probinsya. Ugari ka syudad. Unsay panganan dihang duhay ligid? Kuan. Upat mo na? Tartanilya. Tartanilya? Dili na upat ligid ng Tartanilya. Duhar na. Kromata na yun na. So, ang Tartanilya, sige pa baragdagan daw diyan, no? So, una ba, high school pa kung may buong ko siya. Kanana ang musakay Tartanilya, doon likod sa UV. Gikan ka sa panganiban, kay mukaon mabidito ka ng ulos kanding. Kanding, Yeah. Pingon ito mga kauban sa high school, Noy, hatod mi nga to sa UB Colada. Oh, UB Colada. Guya. Sakay anang kuan. Tanawar guna kanang Tartanilya. Mo abante ba guna? Mudagan ba gunang Tartanilya kun pananglit ang kabayo di as likod? Dili gyud. Ang kanang balsa nga batod pa ni Clintod nga guroyon Kabaw ito sa probinsya. O ang Kabaw ibutan ni muslikod mo abante bago na ang kanang balsa. Di yun. Sayop pa. Sayop. Naguna ang ilahang balsa or ilahang Tartanilya. So kining kaso ining mga barangay officials diha mangigala sa barangay sa Abidra na gitandi ni sa kaso nga gisangat to sa NBI nga dito sa ombudsman gisangat sa NBI manghigala nga susama ra sa Tartanilya nga ang kabayo diri gitaod sa likod ang Tartanilya to sa tubangan, no? Giuna paghimo ang mga proyekto giayo og una ang kanang daycare center da sa barangay sa Abidra. Unya una paghikay ang mga papilis tanawar gud sa kayabag. Yabag man na. Sakto ba na proseso? So may proseso na pa diyan? Mag-una gyud ang kining public bidding sa dili pa magsugdan ang proyekto. Una ang bidding, nya ikaduha, hindi award na, maward na. Himo na ang mga plano. Sumiter ang mga dokumento. Dili kay Una ako'y nabantayan, Dris Mandawi pa diyan. Yay, multi-billion ra ba nga project dire? Nya ako ra ba nadunggan nga posibleng kay gidali-dali man sa niaging administrasyon wa pa gani klaro nga ma-release ang pundo utang man giloan man sa dakong bangko dinhi sa Pilipinas wa pa gani siguro nga atong hingon na ma-release na man gitawag og initial funds, di ba? Mobilization. Kana mobilization initial. Wa pa gani gisugdan man pandab sigig ba kanini ang tinauray din ha ng mga kwan. Sige, linungagay para sa kanini ang pundasyon sa mga haligi. Ano na ang government centers Mandawi. Mandawi manghigala. Uy, doon na may nakahungong na to nga. Wa pa man yun na makumplito gani. Tinood. Sayon ram kay pag-istorya na nga nahuman na ang bidding. Nya, winning bidder. Kuno kanang maong kontraktor. Paspatig dinalian lab. Masa rin. Sige na yun. Kung bugay haligi. Hindi kagabi, pero karon. Ay, pagdaog ining bagong mayor, kanis Jungki Wano pa ni dyan. Oy, mura magnaluya. Nig-agi ni mo diha, wana kay madunggan din ang masig hinapakay na mga putaw, mga kabilya. Katulad, nag-angat ang eleksyon, pero di mo itong pinulpugay sa mga kuan, production. Saba kayo, ig-agi ni mo. Murag nas paraniruhan, mga pirtik sa baagin. Okay, mura lagi ka nang nahangol ba? Mura nahangol. Di ba? Pero nganong ingon na naon man sa mga kontraktor. Sana pag-impress, pag siguro nga di na sila sa bagong mupuli nga mayor, di na sila pwedeng panungon, sila na gyud. Di pa na may full assurance. Okay. Katugali kang Davide kag ipakumkum, magito mo materialize. Nganong nakatagaan ba ka? Nga mao gyapon ng kontraktura. Gyapon ng kontraktura pa ni dyan. Nakadaog naman to sa bidding, katos WT. Imo na mag-yuninggi, kuhan. Ako, magita ko nag-mention. Imo mag-mention tong Project Davide. For reference. Ato na lang i-mention. WT Construction, no? Si Willie T. Amigo tam ni si Willie T. Kapila mo kung naka-interview ani.
labi na itong during the time nga usan is mga sponsors na mo sa sinulog coverage dito sa Pikas nga network ba sa ABS-CBN. May ning tao si Willie T, ha, pero usahay tungod ba sa kamayng tao nimo, no? Maabusahan sa ka. Di ba? Yes. Maabusahan sa ka. Na, mo ni hitabo. Imo manggi banhaw tong issue dito sa kini niya government center nga tukuron no ta during the time ni Governor Junjun Davide pa ni dyan, di ba? Yes, extension nila. So, nahitabo diha is sige na, lungag na, katong mga pundasyon, laom, kinubkubay na, patiglaw man na to, kay 28 andanas ko to ka building sa Capitol. Yes, that's Pila to correct. ka billion, mga, kuha mas ko to, 11 billion ba to? Ato mong proyekto? Sus, wa man damhang na pildi des Davide. Pero wa na, sige na kinautan na SWT dito. Lauman na lagi slungag. Kay para lagi pundasyon, mga pundasyon na ng 20 kandana kapin, 28 andana nga building. Yeah. Ano, pinaspasay yun mo na, WT psegig, binautanay dito. Sus, karon. Wa mag sila magdahom nga, mapildis Junjun Davide. Pagpulig yun diha ni Gwen Garcia sa Kapitolyo pa na dyan, Odang. Ngano laging na-resent? Ngano na-resent mo lagi itong kontrata? Mo. So, posible po nga pattern po nga ma-resent or say, kung ano ni, padulgan. Pero, pala, kana laging kuhan, pinaspasay yun, lungag diri, lungag ito. Karon, kaya ba magpilay kini niyang alkansi ato ni kuhan, ni Willie T. pa na dyan. Ako nadungga, no? Nakagasto na siya itong 200 million. Pilde. Kay, gahi, masagay ni si Governor Gwen Garcia. Dahil man, siya, sugo ni mo. Sugo ni mo siya. Nga, mukiha pa siya. O ako'y kontraktor pa din. Di nalang ko mukiha. Kanang 200 million, gamay raman na sa usak ka proyekto nga binilyon. Yes. Di ba? Mukiha pa siya. Lain na pong gasto niya. So, mukiha siya. Lain na gasto. Ikaduha, mapurnada ang uban pang giplanuhan ng dagko nga mga proyekto sa probinsya. Inutok ba? Kay og nakabot lang unta ang kanang gitawag friendly persuasion or diplomatic approach ato. Identified masagayo allegedly kaning katumang kontraktor nga to speaker si lungot-lungot sa si Governor Gwen. Undang. Pag-undang sa ito'y gihimo ni Governor Gwen Garcia, way pundo ang Kapitolyo para pagpatabon o balik ana. Agi pa. Kuha pag yun sila mo tabon. Wala, oy. Nangay sa donasyon. Siya, oy, kato dihang mga kontraktor, nga doon na mo'y mga filling materials, nga libre gina. Mato, natabunan o balik. Pero pila na'y nagasto ito sa Willie T, Construction, WT, 200 million. Miga ng 200 million, no? Bisa lang, ang kanala 1 million na ihatag na rin ni Ramil Madira. Diba, niglintud-tud ang 5 million. Gusok yung gilaksi. Gusok yung gilaksi sa imong kilid. Di, gusok ng gilang ka tao sa imong kilid pa niya, di ba? Spinal cord hit. Pero ikaw pa, ako lang nang ihatag ng 2 million nga itong partner dyan, eh. Ano sa'yo buhaton pa niya dyan? Ato lang, dawaton. Yan, sa'yo buhatos kwarta? Ato, igusyo. Ay, negosyo. Abi na ako mga tugas simbahan yung idagkot. Ihaling. Ato ning ipadayon nini ang controversial. Natay numero sa kwan sa Tuburan Police Station. Aw kuno. Province lang, tanawang province pangay numero dito kanang mahimo landline. Paita sa na mga sus mo ginay kalagutan ako ni mga ay nako. Tagaan-ta ng ilang mga cell numbers nga di ta ka-contact. Karasol sila nga di sila makakomply sa 3 to 5 minute response sa PNP. Paita. Gagapon, ako mo tong na-interview si isa to? Katong hippie sa Subandaco Police Station. Interview mo to na to, di ba? Pero matod pa lang nga, they are trying their best nga makuha nila na ang kanang 5-minute police response na still lang. Okay. Ato ni paningkamutan na to, luoy tawag yung pamilya inini ang usa ka PWD person with disability
nga gipusil oy, kaduha gyud pa ni diyan. Dughan og ulo. Ano ka? Pusil og manap. Gapusil lagi ko ng sawa. Sus. Paita. Usa mi nasur uto ko adik. Basta sakop to sa investigation unit sa kini niya intelligence unit sa intelligence unit mangikal sa Tuburan Police Station. Okay. So ato daw tiwason. Oy, attention mo diha taga barangay sa Abidra kusog ra bata dito pa diyan. Kay one time nga nakaagi mi dito tungod atong passport sa Golden Jubilee. Ya, ablihan ako ang monitor dili sa sakinan katong kita katong monitor nga gamay ang kinadapan ni diyan. Ala kusuga dito sa DYKC, uy, no? Kusuga. Kusuga dito, no? So kini niyang nahumana ang mga proyekto pero way bidding. Nya wa pamahikay ang tanang mga papilis. So nabali ni mura ni og tartanilya nga imbis ang kabayo tuwas tubangan nabali dias likod. So ang kining netabo dias sa pa mirisi sad ninyo. So tubagan ni in proper forum kay nasangat naman ni sa NBI ang kining kaso nga to ombudsman at tubagan niya ni ninyo ha. Kining may laking kontraktor, kining kontraktor gi-presume na siya pa diyan nga kuan ka suito na ka sa mga pamaagi. Mga gutaon. Technical requirements. Salamat kay David. Naka-practice ka? Apil ka-practice ka, Bide? Smart ni. Smart na masan ni Pornin dyan. Sana man klakiha, no? May lalagi og smart permi atong telepono. Kanang imo na pa na? Smart na? Drain na siya. Actually dako ni nga kaso atong paluapon dito kay luoy taw kas pamilya ni ang mong PWD pa na dyan nga gipusil nga legustisya no. Ato sa nitiwason ni ang mga badlungon nga mga barangay official sa Abidra naka-undergo baka ni sila seminar no regarding sa barangay administration. Kaya ako naagi man ta og former barangay official man ta pa niya pero naagi mami o kanang orientation, seminar no nya naay mga libro kaning parte sa barangay legislation, barangay finance, barangay management na man na. Required man na nila sa ilang pag-assume na pagsugod. I-seminar na sila, series of seminars. Yang ano man kini mga barangay official diya sa kuan murag ako makaingon ko pakyas ka ni pagtambong nila ini mga orientation seminar kini niyang akong nahibawan nga ang kini kapitan kani si Timblor mao ni si Mario Timblor uy bagat man ako ni si kapitan Timblor duwa man ni tennis pa diyan kapitan ni sa Abidra de mo ba mao ni kapitan diha bangillan nagatumar og kaso de ombudsman no apel to mga ano po ka mga sakop barangay bid and awards. Mga bibak. So wag ay naka-usa nga nakakuha nila. Way nakalusot. Badlong ko. Agad Nya ang sakop sa technical TWG, technical working group ang higala. Asawa sad ni. Nya kanhi asawa ni sa kapitan kani si Anna Rose Timblor. Kunya ang barangay ang kanhi barangay treasurer nga si Kutanda. Sus, naunsan. Kita sa progress report nga nagsige nagtrabaho na mga pizza. Wa pa na bid o pag-award. Pa bidding yun. Pag-bidding, no? Kan ha? Kini ni ang ngayon nga tubago ninyo kayo ni magsilbi og mao ni magpirmi jutay ra gyud. Ha? Jutay ra ma. Jutay ra kini. Okay. Sige, padayta sa unahan manghigala. Nagpakita ni kini mga dokumento pa ni dyan, batok ini ni ang mga pasakan og kasong anti-graft and corrupt practice sa ombudsman pa ni dyan. Kaniha, mga dokumento nga late kay nila gisumiter para pag formalize ko no. Ini ang mga proyekto, rebidding, opening of bids. Gihimo ni Oktubre 14. Away na. Nagsugod sila kuan mga July. July pa niya. Notice of award Oktubre 21, pulos ko Oktubre. Nya
Pag natapos ko na November 11. Certificate of complete, November 2, grabe na paspasa. Kanya, inspection, acceptance report. Uy, muram sa ni katong inspection sa itong transmitter sa una. Ha? So, pinaspasang ilang pizza diha sa kuan, ilang pagkuan. Paita, no? Ito yung manghigala nga ipagi ginagbiding. Nya i-open na nga to kana na sa public kanang maong kuan. Pero nahimo na masag yun yung practice pa din dyan, no? Oo. Pagkagaan lang bidding for compliance lang, pero duwa luto daan ang uban. Paita, no? So, mao ni ha, ang labing wahing kalambuan, nitong questionable. Para na ko questionable yung kayo, no? Questionable yung kayo nga kinini ang transaction sa pagpatuman nila o proyekto. Bisan tinudog na sa barangay, pero og kinini ang mao ni atong pasagdaan nya magkuani magpadayon kining sayop nga mga binuhatan ba no kansig di ni mayo kansig gobyerno kansig yun kansig buhis kansig kay wa takibaw kung sa giunsan ni nila pag maniobra kay mao bitaw nga naay guidelines nga ngayong subayon mga polisiya. Kunya, og di na to na ko, magduda. Di ba? Magduda yun. Kadudahan. Sige, padayon ta sa unahan mga higala. Paita ni, kaning numero ha po na dyan. Kay watay paagyan ni ka. Ato ning kuan. Ato ning tagaan og kuan. Sige lang. So, yan. Tagaan na to gamay background, no? Niatong Pizza 13 sa alas 6 sa gabi manghigala dito sa Tuburan, nahitabo ang gamayng komosyon. Naunsa man ni katong hubog nga pulis ni sud man sa Pinoy-anan ni ini ang PWD manghigala, no? Sus paita ni pulisa Staff Sergeant man ni siya, Florante Pirocho Huili, sakop sa Investigation Management Unit sa Cebu City Police. Dili ni Tuburan pa dyan. Cebu City Police, yeah. Mao de si Colonel Mac Katangay, ang PIO sa Cebu City Police, ni luwat ni og pamahayag, no? Nga kinahanglan nga mapasakaan gyud og kaso kining busado nga pulis kani si Sergeant Hoyli. Dito man sa Tuburan, taga Tuburan ba ni, no? Mao ni nga kining inahan ining PWD pa dyan nga si kinini ang Milagros Suico kining namatay ha si Liover Hill Finn Suico. Yang mama si Milagros usa ni ka PWD. So niadto kunong mga oras alay sa gabi niadtong Biyernes may semana dunay tapok-tapok sa mga batan dito sa maong lugar. Nya moto nga ni duol si Staff Sergeant Huili sakop ni sa investigation section sa Cebu City Police. Unsa pagkaunsa nga kini si Huili ningadto mas Pinoy-anan matod pa ini ang PWD pa diyan nga kini si Suico gisu dito silang bay. Unya napugwat na lang ang uban mga tao dito kini si kining ang pangalan ni ang namatay pa ni diyan kini si Leo no Leo pugwat Leo Verhel Feed Leo sus moto nga ni kalit ni siya og timbakwas murag na limungawan ba uy ni kalit magsud dito silang Pinoy-anan kini si Huili walang damha nga siyang pagbangon, sugatan niya katong pulis, ipusil masyag ditso. O nisud silang bay, kining suspect nga pulis. Yan, namusil. Duhag yun kay gayon, naigo sa ulo o siyang tangkogo, naunsa man ini ang pulisa, no? Kagrabe ba na ni? Ha? PWD? Unsa may nasud sa utok anini ang Master Sergeant Huili, nga iya magipatay kini ni ang usa ka PWD nga ginganlan og si Leo. So yan ni Pardijan 20 kapin no.
Nya PWD. Oh yes, learning Oh. na siya, learning disability. Sus, paita. So, ato ning suwayan og tawag ha. Ato na natog manubag ba ni Parnijan? Akin ini ang balamban to tuburan pulis no. Ita sa ni klaki ha no. Ita may makuan. Tara. Aha. Okay. Ato ning suwayan ha og tawag mga higala. Ha. Napabagan i-load pa ni dyan, napa i-load ning imong cell number? Okay na imong cellphone? Napa siguro? Napa nino? Na-detain ba ka nino? Kani si Kwan? Police? Kani si Huili? Kani Huili ba? Presumably na. Master Sergeant Huili. Custody na siya. Kay, Biha no? PWD? Ano, naring nagamay pala dyan. Live and direct from Tuburan Police Station. Aha. Ano to, manubag bagyo ni sila pala dyan. Minutes. Okay ni, og ilan ito bagon, mga 4 minutes, so maka-comply sila sa order ni Turing nga. Suod pa mas 5 minutes. Masuod pas 5 minutes ilang response. Lahim ang response o kang reply. Reply mo ni cellphone, sige ring. Pero sa cellphone pala na, i-appeal na nag-count pa dyan, di ba? Inig-report ba sa emergency? Appeal na siguro. Okay. The number you have dialed is now unattended. Please try. Kung sabi ni, na number you have dialed malagi ni. Aha. Sa naman ni parna dyan. Kursyum lang mga almost 1 minute. Ni kursyum na? Ato ning konon, ato ning balikan. Ato ning balikan ha. Okay. Ito, nangita taglain. Okay. Nya 3828. Tanawon ta ni parna dyan ha. Okay. Adili tanawon atong paminawon. Kaluoy sa tao, no? Ining pamilya pa ni dyan nga. Good afternoon, sir, ma'am. Hello, sir. Good afternoon. This is from DYKC. Bob Malazarte, sir, o John Tadlip Jr. Live taron, sir. This is DYKC. Hello, sir. May I know what's on the line, sir, Hello, please? sir. Yes, sir. Hello, sir. Hello, sir. Sir. Sir, good afternoon. Hello. Hello. Hello, sir. Wala ang signal, sir. Oh. Hello. Kani, sir. Kani. Hello. Hello. Kani, sir. Na, sir? Hello, sir. Hello, sir. Oh. Hello, hello. Okay. Sir. Hello, sir. Hello, sir. DYKC. Sir, DYKC ni, sir. Hello, sir. Oh. Hello. Hello, sir. Oh. Hello, hello, sir. Hindi siya kaklaro. Kaklaro ka, sir? No? Dungog ka, sir. Dungog. Oh, kadungog, sir. Ikaw, kadungog ka, sir? Hello, sir. Hello, sir. Oh. Sir. Mahurot atong oras yung hello, sir. Hello, sir. Kadungog ka, sir? Saan na niya? Makadugog tadi ya, pero siya. Imo gitayman pa ni dyan? Ang respond. Kani ato ning assume nga kuan ni, kanang alarma ni. Mao nagingon sa may laking hippie sa Director General sa PNP nga ang response time is within 5 minutes. Sa pagtawag pa lang gani, consume na tag almost 4 minutes. Hello, sir. Hello, sir. Hello, sir. Good afternoon. Yes, sir. Good afternoon, sir. Okay. Sir, hello. Sir, live taron, sir, sa DYKC, sir. Hello, sir. Hello, sir. Hello, sir. Hello, hello. Sir, kadungog ka, sir? Hello, sir. Yes, sir. Garbon, sir. Sir, hello. Sergeant, kinsa ni, sir? Hello, sir. Yes, sir. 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 Hello, sir. Hello, sir. Ako, sir. Sir. Manawag ko, sir. Kay tawag, sir, ha? Kay importante kay ni, sir. Sige, sir. Maghuwat mi, sir, ha? Yes, sir. Yes, sir. Sige, sir. Kadungog, lagi. Garbled ko no. Garbled? Yung siya kadungog. So, ako'y manawag, sir. Sige. Huwat mi, sir, ha? Na to, ha? Okay. So, mo na labing maayong buhaton sa pulis. Tamburan, video. Ha? Siguro niya mga cell sites.
Uy, Sa sitwasyon uy, na. kadaghan itong cell site. Aw ka na kay poblasyon man ang kuha. Na, Ilahang police station. inigsod pala kani mo na ni pa dyan. Hello sir. Hello sir. Hello sir. Good afternoon. Good afternoon sir. Yes, sir. Good afternoon. Si Hello, sir. Sir. Isa ni Palihog? si Bob Malasarte ni sir o si John Tadlip. There is DYKC sir. Sa DYKC sir. DY? KC. AC? DYKC. Kinsa ni palihog, sir? Live taron sir. Kinsa ni palihog sir? Sir, kasi may gitawagan ninyo, sir. Sa kuan ni sir, Tuburan Police. Yes, sir. Tuburan. Kins- Tuburan Municipal Police Station, sir. Kinsa ni palihog sir? Si Police Lieutenant Colonel Ramos ni, sir. Si Kernel. Lieutenant Colonel Ramos, sir. Sir. Ikaw mo hippie diha sa Tuburan sir? Yes, sir. Kinsa ni Palihog, sir? Bob Malasarte sir, di DYKC niya. Live taron sir sa atong program Kinsa, pre sir? sir. Sa DYKC sir. Kinsa ni Palihog, sir? Kinsa? Bob Malasarte sir. Bart Malasarte. Bob sir, Bob. BAP? BAP, sir? BOB. BOB? Bob Malasarte? Bob Malasarte sir. Asan ang lugar, sir? DYKC sir, diri sa Mandawi sa Cebu. Mandawi, Cebu, sir. Yes, sir. Lieutenant Colonel Ramos. Ramos po, sir. Yes, ikaw mo deputy ka sir diha? Ako ang sir, officer in charge, sir. Ikaw di mo chief diha sir no? Yes, sir. Yes, sir. Yes sir. Sir, may noon. Sir, mga mig-update atong Friday sir, do na to'y kining PWD nga gipusil allegedly atong usa ka master sergeant sir nga taga investigation unit sa Cebu City. Yes, sir. Katong iyang detail order niya. Katong siya, dito siya naka-assign, sir. Si Hoyle. Kato si Hoyle sino? Hoyle? Hoyle, sir. Hoyle. Sir, nganong naabot mo to siya diha sir? SSG. Sir, nganong naabot mo to si Hoyle diha sir? Ang naman siya ay asawa dire, sir. Okay. So, wa siya dili official duty to niya atong oras, atong birni, sir? Ang giingon niya, sir, ang regarding sa iyang giingon niya, sir, official duty niya to, sir, na regarding sa na siya gitrabaho. Okay. Sir, nganong naabot man siya, nga tuwa man siya sa Cebu City na assign, Cebu City Police? Na siya regarding sa iyang gitrabaho sa warrant to. Giingon niya. Kinsa may gitagaan niya warrant, sir? Na siya gipangita, sir, na tao. Sir, unsa may hinungdan? Nganong napusilan man to niyang PWD, sir? Actually, based on the report, sir, is nidagan man tong mga katong mga kaistorya na sa una, niyato siya dito sa area. Tapos na siya gipangitan tao, sir. Tapos kaistorya nitong mga tao na dito sa barangay, sir. After ato sa iyang gipangutana is naanay komosyon katong alleged regarding sa investigation, sir. Okay. Kanay commotion na dito na nagsugod, sir. Okay. Anang dagan siya, sir, maragi kuha niya itong mga na-commotion niya, sir. Dito niya naagtan itong tao. Okay. Ato ning klarhon, nidagan siya. Ningon maka sir, nidagan siya. Giguko di siya, sir. Ato to ang mga tao dito. Wala po ko kabalo, sir, kung regarding sa iyang alleged, sir. Sir, sa initial investigation niyo, Colonel, unsa may nungdan, sir? Anong napatay man to niyang PWD, sir? Basta pag hihingan siya regarding dito, nakita niya itong tao. Tapos dito na napusilan niya. Unsa man kunoy sa atong tao, sir, nga iyang gipusil? Actually, siguro sa kakuan na regarding sa atong naitabo, ang niya siguro usap to sa mga nakatapok niya o kung unsay may reason niya. Armado to, sir, katuto ang PWD? Based on the report, sir, dili man, sir. Pero grabe sir, no? Gipusil niya kaduha, naigo sa ulo niya, naigo sa liog. Usa raman po, sir.
Dili day duha ka igo, sir. Yes, sir. Pero sir, Yes, sir. fatal kay sir, no? Fatal kay sir, no? Actually, based report gyapon is fatal. Siya namatay man to, sir. Namatay lagi ang katong PWD, sir, no? Yes, sir. I see. So asa man na ron, sir, katos Huili, Sergeant Huili. Yes, sir. Unsa man, sir? Asa man na ron siya, sir, nadakpan ninyo, sir? Yes, sir. Na sa station, sir, na surrender man, voluntary surrender. So, hasta ang iyang arma, sir, na gisurrender diha ninyo? Yes, sir, na surrender dire sa katong sa witness, sir. Colonel Ramos, kinsay mo file og kaso Yes, sir. batok anang pulis kanang ni Huili? Na may gi-file na, sir, na na-file sa regarding sa iyang kaso, sir. Kamoy ni file ana, sir. Kamoy ni file. Yes, sir, na-file na sa kaso, sir. So pwede bang unsa sa information, sir, unsa nga kaso, murder unsa man, sir? Yes, sir. Based on the situation, sir, is murder. I see. Ang regarding sa kaso, sir. Okay, nagsigig hilak itaw ang mga sakop sa pamilya atong PWD. Pardon dyan, na kay pangutan na Colonel Ramos, kay busy ra kanis Colonel. Colonel, doon ay allegation nga hubog ang pulis unsa nay iyang findings ani? Liquor test. Yun sila, based on sa report, sir, nakainom ang tao. Okay. So, doon na ba kwan? Basis, sir? Doon na ba findings nga hubog, sir? Sa test? Doon ay findings, sir, nga hubog. Nakainom ang tao, sir. I say, so doon ay liquor test. Sir? Colonel Ramos, sir, mag-follow up unya mi ani, sir, ha? Kay dako ni nga kaso, sir, unya maghimo i-follow na magutay time. Salamat kay Colonel Ramos. Yes, sir. Yes, sir. Pasensya kayo, sir, na kwento, sir, ongoing mo ang conference, sir. Sige, sir, salamat kay sir, ha? Daghang kayong salamat, Colonel Ramos. Salamat po, sir, Sir Bob Balsabe. Okay. Mauto manghigala si Lieutenant Colonel Ramos, ang hepe sa Tuburan Police Station. Salamat kay Colonel, ha? Patay oras, dungog tagbalik umapon sa lang edisyon sa Karambulang Bisaya Afternoon Edition. Inyong mga alagad, Bob Malazarte. John Tadlin. May ngapon and may God. Yes, as always.